Maayong udtusbog sa mga maabtan nga mong pagsibya, Biyernes karon pit sa 27 sa Hunyo, tuig 2013. Kini si Jason Doval maghatod kaninyo og mga nagunang balita, kahimtang sa panahon, balor sa dolyar og lotto results. Kini ang Sunstar Webcast. Ang mga nagunang balita. Bagyong Guryo na sigpatan sa Samar. Usa ka gatos ka mga pulis gi-ambush sa NPA. Congressman Binaldo ni suway paghikog. Dancing collectors banhawon ni Oliva. 44 ka mga balay na sunog sa Alopez. Garcia, Davide nag-turnover sa Kapitolyo. Fetus na palgan sa garbage collectors. Sa showbiz, GMA mapasalamaton sa suporta sa My Husband's Lover. Sa sports, Melindo Estrada himuong epic fight. Ang detalye sa mga balita. 5 ka mga lugar sa Visayas ug Mindanao ang gipaubos sa Signal Number 1 humanahimong bagyo si Guryo. Ang pag-asa mibutang sa Northern Samar, Western Samar ug Eastern Samar dinhi sa Visayas ug Dinagat Island and Siargao Island sa Mindanao ubos sa Signal Number 1. Si Guryo nagpadulong karon sa Giwan, Eastern Samar ug gikatakdang mopadayon kini sa Sidlakan sa Legazpi City karong Domingo ug Sidlakan sa Baler Aurora sa Lunes sa buntag. Dugang detalye sa epekto sa bagyo dinhi sa Subo, mapati nato kang Oscar Tabada unya. Sa laing balita, sobra usa ka gatos ka mga pulis nga nagjogging didto sa Tadyan, Mountain Province ang giambush sa mga NPA kaganinang buntag. Usa ang namatay diha dayon ug duha ang samaran sa maong pag-ambush. Matud pa ni Senior Superintendent Dave Limong, ang maong pulis walay armas ug nagjogging lamang sa dihang giambush. Ang ambush gihimo og 20 kilometros gikan sa campus sa pulis. Ang Tadyan usa ka malinawon nga lungsod sa probinsya sa Mountain Province. Dugang detalye sa maong balita atangi sa Sunstar Baguio ugma o bisitaha ang ilang website sa sunstar.com.ph/Baguio. Samtang sa laing balita, si outgoing Cagayan de Oro Congressman Benjo Binaldo gidali pagdala sa ospital kagabi human kini mipusil sa iyang kaugalingon. Si Binaldo nakitaan nga nagkadugo sulod sa iyang opisina didto sa Kongreso. Ang Brazilian model actress nga si Diana Menezes nga asawa ni Binaldo daling niapas sa St. Luke's Hospital din gibalhin ang kongresista human kini gidala didto sa New Era Hospital. Si House Speaker Feliciano Belmonte nga daling miadto sa ospital miingon nga conscious si Binaldo ug misinyas pa kini nga thumbs up. Ang bala misulod ubos sa kasing-kasing ni Binaldo ug migawas pa ubos nga miigo sa ubang parte sa iyang baga. Si Binaldo ug ang iyang asawa nga si Diana nabalita bag-o lang tungod sa mga kontrobersyal nga tweets niini nga may kalabutan sa violence against women. Ang duha nagminyo niadtong miaging Disyembre sa Las Vegas, Nevada. Si Binaldo napildi sa miaging eleksyon kang Clarex Uy nga taga-Liberal Party. Sa laing balita, human sa dakbayan sa Sugbo ang mga empleyado na ubos sa Provincial Treasurer's Office ang himuon nga dancing tax collectors ni Ofelia Oliva. Si Oliva ang bag-ong gitudlo nga Provincial Treasurer Officer in charge sa Bureau of Local Government Finance Director Carmelane Tugas sugod ni atong Miyerkules. Tinguha usab ni Oliva nga himuon nga dancing tax collector ang mga municipal treasurer.
ang pagsayaw sa mga tax collector ang paagi ni Oliva sa pagdani sa mga tao sa pagbayad sa insaktong buhis. Pero sa balita ni Oscar Pineda karon lang buntag, murag dili na makasayaw si Oliva human gi-revoke ni Finance Secretary Cesar Purisima ang appointment ni Oliva. Adto ta sa Barangay Alopez kagahapon, gilamoy sa kayo ang -44 ka mga balay sa Alopez Street sa Barangay Calamba alas 10 kagahapon sa hapon. Managlahi ang gipangtumbok nga mga balay ang sinugdanan sa kayo apan kini gingong nagagumikan sa wire sa kuryente nga mispark. Ang sunog gingong digto magagikan sa balay ni Teofelo Villamonte. Gikatahong dunay kalit nga niulbong kayo dool sa atop nga gikutayan sa linya sa kuryente. Apan si Cebu City Fire Marshal William Tacaldo ningon nga sumala sa ilang nasayran gikan sa balay sa usa ka Gemma Flores ang kayo. Padayon paghihapon ang investigasyon sa maong sunog samtang sa kasamtangan unang gibutang ang mga naapektuhang pamilya sa barangay hall. Adto ta sa Kapitolyo, nag-turnover na sa bagong liderato sa Kapitolyo karong adlaw. Si outgoing Governor Gwen Garcia ni-report sa mga nabuhat sa iyang administrasyon ug ang kasamtangang kahimtang sa panudlanan sa Kapitolyo ngadto ni Governor-elect Hilario Junjun Davide III. Sa paglingkod ni Davide, sugod karong Lunes, adto una siya mag-opisina sa Old Session Hall samtang magpaabot nga maayom-ayom ang buhatan sa gobernador. Nagpasalamat ang babaeng gobernadora sa mga empleyado sa Kapitolyo ug sa mga Sugboanon na siyam na niya katuig isip gobernador. Iyang gihangyo nga ihatag ang susamang suporta ngadto kang Davide. Kadaghanan sa furniture sa maong buhatan ni Garcia ug sa iyang pamilya. Naukay ang mga residente sa Barangay Sambag 1 human napalgi sa mga garbage collectors ang 7 ngadto sa 8 ka buwan nga fetus nga gilabay ug gisulod pa og garapon kagahapon sa buntag. Nasayran nga maong fetus nakuha sa usa ka apartment nga giabangan og mga medical students sa usa ka universidad sa Dakbayan. Sa Sambag 1 Barangay Captain Jerry Guardo niasoy nga mohimo sila og investigasyon aron masayran kung si kinsa ang milabay sa fetus aron mapasakaan og kaso. Apan ang kapulisan mohimo pa og dugang investigasyon bahin niini. Gusto ka bang makabalo kung unsa ang imong swerte nga numero? Ang imong kapalaran ang musunod. Sa atong pagbalik, atong paminawon si Army Gardes sa mga nagbagang showbiz balita.
Sa atong balitang showbiz, ang GMA Network mipasalamat sa katawhan sa gipakitang suporta sa ilang programang My Husband's Lover. Kini bisan pa man sa reklamo sa Catholic Bishops Conference of the Philippines kung CBCP tungod sa daw malisyoso niining mga eksena. Ang GMA Network gihangop ang mga pagpistyon sa CBCP sa My Husband's Lover ug nipasalig nga mituman kini sa lagda sa Movie and Television Review and Classification Board kun MTRCB nga mao'y nihatag sa programa sa rating na SPG kun Strong Parental Guidance. Ang primetime teleserye nga gibidahan ni Dennis Trillo, Carla Abellana ug Tom Rodriguez ang unang programa sa telebisyon nga misentro ang istorya sa relasyon sa duha ka lalaki. Sa laing showbiz balita, ang kapamilya actress nga si Jessie Minjola ni angkon nga nagkauyab gyud sila ni JMD Guzman sud sa duha ka tuig. Matod pa ni Jessie, maayong ilang panagbuwag apan emotional ang dalaga sa dihang gipangutana kini sa press conference sa iyang umaabot nga show nga remake sa hit Mexican telenovela Maria Mercedes. Angkon sa dalaga nga wala kini miuyo ng iyang inahan sa relasyon ni ini kang JM. Mao kini ang usa sa mga rason nga gihimakak niini sa mga miaging interviews ang relasyon nilang duha. Matod pa ni Jessie, iyang gibuhat ang tanan aron mo work ang ilang relationship apan mas gipili gyud niini ang iyang career. Para sa uban pang showbiz balita, bisitaha lang ang specials at sunstar.com.ph/celebrity o i-follow po ang among Twitter at Sunstar Showbiz. Kini si Army Garde para sa atong balitang showbiz. Sa atong pagbalik, mga balitang sports, kuyog ni Jai Sandoval. Salamat Army. Sa sports, gitinguha karon sa trainer sa Pinoy boxing star Milan Melindo nga epic og kabalhinam ni WBA ug WBO flyweight champion Mexican Juan Francisco Estrada sa Hulyo 20 City sa Macau. Matod ni Edito Villamor, trainer ni Melindo sa ALA Boxing Gym nga managlahi og estilo ang duha ka boksidor. Si Melindo usa samtang si Estrada usa ka pressure fighter. Dugang pa sa trainer nga dako na ang improvement ni El Metodico sa milabay nga fights ug hapit na kini mahuman sa iyang training para sa ilang away ni Estrada. Kinumduman nga si Estrada ang mitangtang sa WBA ug WBO flyweight belts sa Pilipinong si Brian Hawaiian Punch Viloria niadtong Abril ning tuiga. Sa laing bahin, mupakita usab og aksyon sa Macau ang mga Pinoy boxers nga sila Genesis Cervania kontra sa Hapon nga si Konosuke Tomiyama ug si Dave Peñalosa kontra sa Thai nga si Ngao Tawan Sith Saithong. Ang event pagaduwaon sa Cotai Arena Sibling mubiya sa Lakers. Gamay na lang ang tsansang muduwa pa og balik si Dwight Howard ubo sa Los Angeles Lakers sa sunod session sa NBA. Matod pa sa report ni Chris Broussard sa ESPN. Kinibisan pa man og sakto ang gi-offer sa management sa Lakers ug daghang usab Lakers fans ang nanawagan kaniya nga dili mo balhin. Ana pa gani billboards nga gibutang sa dalan sa LA diin adunay hulagway ni Howard nga naay nakasuwat nga stay og hashtag nga stay D12. Si Howard padulong na human sa iyang kontrata sa Lakers diin adunay mga teams nga interesado sab nga mukuha kaniya. Kini mao ang Houston Rockets, Dallas Mavericks ug Atlanta Hawks. Gingong dili ganahan si Howard sa coaching style ug plays ni Mike D'Antoni ug wala pud kini ma-enjoy nga makauban sa korte si Kobe Bryant. Hinuon wala pay pinal nga desisyon ang 6-11 nga sentro. Sa malabayng season, ang Lakers igura nakatungtong sa playoffs apan gipildi rasad sila sa San Antonio Spurs. Daghan usab ang nakatilaw ug injuries sa maong team.
Sa Lotto results, maayong balita sa taga Visayas o Mindanao, adunay bagong milyonaryo ang 33 milyones ka pesos sa premyo sa 642 Lotto, gidaog sa Bulak kagabi. Apan walay nakadaog pa sa 46 milyones ka pesos nga premyo sa 649 Super Lotto sa Bulak kagabi. Ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, $1.43 pesos. Alang sa kahimtang sa panahon atong paminawon si Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan. Ang dakbayan ug lalawigan Subo inguman ang ubang bahin sa Central Visayas makasinati gihapon kinig manag-umon nga kalangitan uban kinig mga mahining ngadto palasang kusog nga ulan karong adlaw ingon man ugma manag-umon gihapon ug dunay mga adlaw sa mapakita unyang Domingo ngadto sa Martes. Sa laing bahin ang atong bulletin number 2 para sa bagyong Gregorio. Ang Gregorio nagpabilin kining maglihok o kini nag-usab ang iyang direksyon. Ganinang alas 4 sa buntag, ang sentro sa tropical depression Gregorio nasikatan sa gilayong 500 kilometers silang ang bahin sa Surigao City o kini may kusgong hangin nga 45 kilometers madagtak na tunga-tunga. Ini gipaabot na to nga mayrob sa direksyon nga northwest kung amihan ng kasadpan sa Gikusgong City kilometers madagtak na. Siguro yusab gipaabot na to nga mahimutang sa gilayong 360 kilometers silang ang bahin sa Giwan Eastern Samar ugma sa buntag. Ang public warning signal number 1 giisa sa Kabisayan sa mga lugar sa Northern Samar, Western Samar ug Eastern Samar. Dinhi na lang ako to mga itong forecast, Oscar Tabada. Para sa uban pang mga balita karong adlaw, bisitahan lang ang www.sunstar.com.ph o gi-follow po mi sa Twitter at Sunstar Online. I-like usab mi sa Facebook, Sunstar Philippine News. Dinhi natapos ang atong balita karong adlaw, Biyernes, hangtod na pud sa Lunes. Happy weekend! Kini si Jai Sandoval para sa Sunstar Webcast.